Tapok ta mo karon kay ako na ipangatag ninyo ang inyong tagsa-tagsa ka power. Power? Sino power? Ang power. Power na para makalupad kamo kay ipahatag na ninyo sa gamanang maripusa. Ang inyong tagsa-tagsa ka power maong karon ako nang ipangatag kaninyo. Dari juta to no na power. Kasi ini naboy power unsa gusto ko visible mo sa imo. Kuan kanang si Superman ba? Ako mo yung splash. Ay, Tung anan to boom. Ubit ni superhero ba? Paghilo mo, dili ingon na ng power akong ipangatag ninyo. Power kini nga gigatag gikan sa gamanang maripusa nga para kamo makalupad. Ayaw mo pag-expect anang invisible sa leader na inyong mga kita. Ay, abi mo katong kuan yun, katong Superman ba? Sabi ko mas mudagan. Visible mangawat ng takog ba. Mao na inyong resulta sigig lantaw og mga Salidas TV, mga cartooning, mga animation, mga Marvels. Dili na mao. Isa. Ari si Mythic Master. Oh, Toad Master. Ari si Mythic. Si Mythic tuay gilakaw, wala to siya kaani. Nagpabalo na nako to. Maong kamura saya kung atagag power karon. Ilumis sa ninyo sa makadiyot. Aniya na ang inyong mga power. Mao kini ang inyong mga power. Kani ang imuha Ilmar. Kani imuha Mikong. Manok. Kani imuha Dudong. Sa man man manok, balibo ra man eh. Bali. Dili na ordinaryong balibo sa manok. Ayaw ninyo binuangin na. Makaon ni Gamanan ka na. kumot baho mag-ita. Karon. Sunod mo na ko kung unsaon kini nato pag gamit. Mao kini ang atong power. Mao kini ang gitawag og ugatpak. Basig gato mo sa mulawin ra ang naay ugatpak. Kani mo'y atong ugatpak. Mao kini ang atong power, di kini wad-o nato bisag asa taman lakaw. Aron naay manalipod kanato sa atong kaugalingon sa mga madautang mga elemento sa kalibutan. Kung nang ayaw ninyo binuangi ka na inyong mga tagsa-tagsa ka power. Ingon na niyon ra siya paggamit. Itugsok ninyo sa inyong likod. Sama ani. Ana. Mo syagit mo. Fly high, butterfly. Mo ba? Sabot mo ha. Nana, sunda ko ninyo, magdungan tang upat. Na inyong mga power. Kahit tidre. Ana. Yan, tugsok sa inyong likod. Tugsok na. Singgit og fly high, butterfly. Mauna ka na ang inyong mga power. Karon, praktisin na ninyo kung unsaon ang paggamit ni ana, kung unsaon ninyo pagpalupad, kung unsaon ninyo pag magic. Gamit ka na inyong mga stick. Sabot mo? Unsa man ni pawira master? Bura man ni bayot mi ani master. Napay sayang perting mo buha. Unsa man ni? Mo na ni, wala lain ani. Pero murag kon Master katong nasa Power Ranger ba? Mura mo pumni magdali ng mababang lipad ni master. Mao gani ingon ana ang inyong ipangsuot kay mga paru-paro jita. Dili kay kanang mga cartooning mga Power Rangers. Dili na mao. Sige, sampulin ako sa inyong tagsa-tagsa ka power. Di master. 1 2 3. Tugsok sa inyong likod. Tugsok na. Singgit og fly high, butterfly. Yay! Shout out! Shout out day ko ni Irene Kim og ni Cherry Fulgirina. Shout out. Si Kansa. Og shout out ko ni Libet Galang og ni Jennifer Juan. Shout out. Shout out di ay ko ni Jean Ballesteros og ni Kim Cruz.
Og shoutout na ni Clint, og shoutout ni Charles Kenneth Solon, og ni shoutout ni Kaburaot YouTube channel, og shoutout ni J Koble. Og mao to mga kabibo sa gustong magpa-shoutout first time nga maka-comment sa among bagong video nga gi-upload. Mao nga among i-shoutout, and please don't forget to like, share, subscribe and click notification bell para ma-update mo pag naana po yung bagong video nga i-upload. Og mao to mga kabibo, daghang salamat. Always nato inumduman ang Taong Healthy Bigo!